Lisod kon simintuhon kay kinahanglan kining regular nga ablihan. Kini atubag sa opisyal sa DPWH kabahin sa mga manhole sa syudad sa Mantawi nga gipangkawat. Adunay live report si Nico Sereno. Nick. Yeslan, may pasabot ang taga DPWH kabahin nining estilo sa mga manhole covers sa dakbayan sa Mandawi nga hinuduman karong bag-o na biktima sa mga pagpangawat. Tungod kay regular nga limpyuhan ang mga kanal, isip kabahin sa maintenance, lisod kuno ipatuman ang suhestyon nga simintuhon gyud ang takob sa mga manhole. Kini ang gipasabot sa district engineer sa DPWH kabahin sa nabaniog nga kinawatay sa puthaong tabon sa manhole, pipila ka semana ang nakalabay. Biktima niini ang nagkalain-laing barangay sa dakbayan. Ang usa ka insidente nga nahitabo sa barangay Bakilid nakuhaan pa sa CCTV kundi inyano rang midiskarte ang suspect sa pagkuha sa tabon. Ang DPWH mo ay nagtaod og nagmintinar sa mga manhole, mipablatter na sa na-missing nga takob. Ang design yun na is easy to remove gid siya. Kay regular man atong cleaning sa ato ang drainages. But ang importante is structurally safe siya, stable niya. Kana ligon gid siya. Mahal ba na si kantidad engineer? Ganong interesan ba na siya? Namogoy kabilya. Ilang awhag sa mga otoridad nga pahugtan pa ang pag-monitor sa lain-laing kabarangayan aron dili na mapun-an pa ang insidente sa pagpangawat sa takob sa manhole. Involved na to atong barangay Tanod sa ato ang security ba sa mga road features sa kwan kay asset ba na sa gobyerno. Sa iyang bahin si Mayor Jonas Cortez nagpaabot sa resulta sa investigasyon sa kapulisan kabahin sa mga insidente sa kawat. Miuyon siya sa paghingusog sa roving activities sa PNP ug pagtabang sa taga-barangay pag-monitor niini. Kanirong atong kuan Bantay Mandawi ato ning strengthen. In fact, I've been coordinating with the MCPO nga katong atong barangay cops no nga katong detail. Sa ilang bahin na alan matod sa kapulisan, padayon nilang gitutukan ang investigasyon kabahin nini kay sila sa mismo gustong mahibaw kung kinsa gyud ang nagpaluyo ni mga pagpangawat kung grupo ba ni sila o usa ra ni kataw ang responsable nga mibiktima sa lain-lain nga mga barangay. Lan? Okay, daghang salamat Nico Sereno.